Anyang laki din! Da kayo maggamit ti masabat ko, uncle. Nagbara ti panawan, ng pumanag na kayo. Naggapan nyo aya. Ay, nagbarang agpaiso. Agtitidami na ling ito. Okay na may. Naggapuak man ijay ayan Danilo. Apay saan mo pa'y nga mo anatayin ni Gudong Amada? Ha? Natayin ni Tata Gudo. Ay, una yun abiyag. Talaga asa na mapagpakadaan. Putno dahi ako na, Barok. Han nga barok. Ha? Balasang ko na mat atata. Ay, balasang. Barok manin nga ibagbagayo mat. Kaya't yun sakit ya gumura ka na kayo Ha? Anya? Ay, sana Balasang ko kunayo mat Sana kasta barok kat nakapimpinta sa lang arudon. Unay kan. Alawinin. Balasang do balasang. Ngam kwa tata. Kano nga kano ti punpon? Ay, tetisan ko pa'y nga mo. Katay na lang matidikal man. Sigurado ang mabayag. Sakbay mo ipumpunday dyan. Tadadagiti anak daya bron nga urayan da. Ay, sumagay mo kidi Taawisig man naging friends ko, ababalasang akas kanya. Tamapan kami man sumarong ka rin balayda, intun bigat. Ay, katway na. In kayo. Tayin kayo mo't agkan-kanta. Wan. Nakapalas ka mat, papanamay kumare. Hinga kit agpalas, tumay ka. Intay yung makilamay. Ha? Makilamay? Apay asino tinatay? Apay san mo pa nga amo aya. Natayan ni Tata Gudo at tatang da Sheila ijedaya. Ay hala, kaano pa'y anatay? Idi sabado ka no. Kasta ka di? Mala, umuna kay nga rudan tagawid akpay. Inaklagde gusta ni, kalingling eta. Sumarunukan to nga rod Wan kumare, ingkay kat kitaanan ano dati pa wat dan? Ay, unay kan. Intay makilamay kunak. Saan kat aday tamanin wat-wati bagbagam. Malaingkan, umayak to, ninton madamdam ako mare. Lakay! Ada na imbag adamag! Ha? Anya rin na yung bagadamag bakay? Ibagamon? Ay, natay magaya man nila kay Gudo. Naimbag laki din. Anya? Natayang mapaya naragsakay. Sigakit dimot lakay. Apay, saan ka kadi ang maragsakan? Ang mabalinta nga ilako kadakwada nagiti baboy ta. What? Sigurado ang masapul na ti baboy ijay tanatayan kat nga rod. Ay, wangag paiso anya. Apay, kano ti pumpaw. Jakpay ammo, ngam sigurado medyo mabayag ti panakaipunpun na dayjay. Taadda nga rod dagiti anak na iji abroad. Urayan da. Di da pala pumpum man. Wangag paiso Apag iso adadakkan, hindi kiti tarakan ta ababaw Wan nga rod, imbag laki din tanatayo nila kay Gudo. Makaila ko tamot lang iti tarakan ta. Apag iso amaksay ti pakpakanan ta. Kakano ka mapandiya balay dangay? Itamot lang ang lakay, agdigo saklaang, kalpasan na, inakmutan. Apay, adyak mo nakita ni Rika nga anak nila kay Guryo. Ha? Tapay ni Rika, kumare. Amomon kasaritak may papan iti baboy mi. Ay, wangag paiso kumare. Ibagam, ta sigurado ang masapol da dito. Wan nga rod, naimbag lakit din tanatay ti amada niya. Ay na, matibab kan sakit dito yan si katanya. Unay kan, apay kastamat hindi bagbagam. Katpad numat, naimbag lakit din tanatay nila kay Gudo. Ay, apo da ito'y. Makaila ko kami matlang ititarakan mi ababoy. Nito ulitin na. Ay nako. Diyak amo na niya klase dahi ta panagniw-ngiwat mo si kababae. Anya lang ti makunada no dumakangag. Si kakit dimot, saan mo't anak kababain day jay? Ay, diyak amukin ka. Di ta ka man langan. Nakababain ka, kadwa.
niya, iti kunada king kayo dyan na panang, bakay. Ay na, nakaragragsakak lakay. Ke mano-kano ngay ababoy ti masapol da. Gatangan da kano amin ti lima ababoy ta. Nagado Ay na, pagatlapayag ka talaga ti isam ko. Nagsaya ateng ngay. Uso atap no dagiti buryas tulang, iti mabatay. Wan nga rod lakay. Kano da kano ngay may alaan. Inton bigat kanumot laang. Nasapa ah. Umay dagiti kaanakan nila kay Gudo. Iso dati umay mangala. Ke imbaga makas. Imbagak ngam na kunamat ni Rika, abayadan danto kanulaangan kalpasan ti Pompon. Ayuson day di lakay, tinapatagkat bayadan da. Ay, sa bagay magkidi ah. Ay, kamudyanan na magatang mo langan, nagitilimataраkan ta. Madispos mo langan. Maksayan ti pakpakanan ta. Kwarta man ang George. Maglaki din ta natin nila kay Gudaw. Oh. Tanya, nakar-ariwawa mo't dagiti tarakan nyo itay. Apay, ada ka digim matang iti baboy yo. Ha? Ay wala na. Nailako mi mo't dagiti lima ang dadakkel a baboy me. Naimbag man. Kayat mo asawan. Tilangan buryas yo at 21 tinabatay. Wala na. Isulangan tinabatay. Isumanan at ipadakkelan me tapno adanto manon mailako me. Sapay ko ma, tano dumakkel da kat adanto manon ti matay dito ayan tayaw. Ay! Anya ka din kang ay bagbagam si katanya. Nakunak tadagiti ngamin anak nila kay Gudo tinanggatang iti baboy minana. Anya! Katuan! Siguro, nasaan anatay nila kay Gudo, malamang sa malamang, saan pa'y anagatang ti baboy menyo. Isuway baglangon tanatay. Salbag. Ay, pakpakawan! Diyakan mo, no anyat maibagakan ka. Nasaysaya at pa'y no ibagam kumangad na kumagkasar. Barang gatangan da nagiti baboy at tarakan yaw. Ngamday ta ibagam nga, imbag ta adanatay. Ay, onay kantan niya. Ninanamot, anya pa'y langgat isumatipod, no? Te kunayo kit de, nasakit tinakam yo, gaputa dagiti baboy miti ginatang da. San ati baboy yo, anya lakit din? Ay, talagang awan ng bain da atan niya. Nagturid mo na ng ibagay ti kasta. Wan nga road, ay uraya klasimgar, idimbaga na dayjay. Naimbag pa itadwa kayo lang, idimbaga na kada kayo dahi tanana. Awan tinakangag. Wan, tada kami lang ti agsarsarita, idi kalman, idi arubayan da. Ay na, no amuyo la nana. Idimbaga na dahi ta kanyak, adu kami ije lamayan. Jak pa ikidi amu no nangag dagiti babae nga dahi ti asidagmi. Ti awanan ba na babae, dila simgar anang ibaga iti kasjay, kasla pakaragsakan na pa nga damatay. Ay nasaan akasla, pakaragsakan na talaga nana. Gaputan na kailako iti lima ababoy na. Ay, pakpakawan na kunak, di nalat na panunutan, masapul na pa nga ibaga. Dahi tangarod nana. Anya langan ti makon ko na dagiti anak ni Tata Gudo. No maidanon kada kwada dahi tanga ibagbagaan na. Ay, sapay la kumata saan namutan nga ibagbaga iti sabali na kababain. Oh, patyem. Dahi jay pa nagsanga-sanga ti dila na. Jak lapat yun nga wan sa balya nang ibagaan na. Ay, jak ammo na niya klase a panunot adakin kwa na. Mangirorumun mo ito. Kunak laki din. No sana puno na itaan na panibagbaga ni Tanya iti tattao. Puno mo't gayam. Ay, Diyos ko. Pudno day ta, imbaga na pa'y kanungarod iya ayan tilamay. Ay, una yun na Tanya. Inilangan nga iti makunkuna dagiti anak ni Gudo. Di lang nagbay na nang ibagamit. Ambo na ayang amin ti agbain kat saan. Sa bagay, karup-rupa na. Nagpada ng agasawa.
Katuan, noan niya ti sumrok iti panunot da, kat ibaga dalatan. Saan da panunutan no da kaswano saan? Ayun, Diyos ko, manangaas eh. Ala, kamaranak na Japon so tabagakban. Sana na saya, tikas yung kararamidan na. Wan man, barang dangganda ka. Por Diyos por Santo, pakaragsakan damatan, no damatay akaro bata. Ang mga lukyo wala damating nga sumaruno ka, Diyos ko, saan mata? Ay, yan na yun na po. Makaila ako na lang iti baboy at arakinda. Ang lalaki din, kaya damatan na matay ti karo bata. Ay, pwera ka dyan. Mangiruruman damatan na po. Si Kamat Ponsyo, imbe sa bagbagam kumawit asawam, ngamasaan ba't? Kasla may padpadamat ti panunot mo kinkwana. Ha? Saan ba na nasaya ti kasta barok? Kitam siya ko, lakaya ko, no? Oo, yun, no? Tingnan mo, pakaragsakan nyo matan, no? Damataya ka, roba tayo. Saan kumawit kasta? Ni tata babalo. Praktikal ti biyagitan nya laki. Anya? Dadakkel kay di manan ara kiti baboy may. Mabalim manan na may lakaw. Ayan. Kaya damatay ake gulpintan no isaw. Ay, Diyos por Santo, yan na yun nakapo. Manumutin na bulan. Tinapalabas manipon na ipompon nila kay ko daw. Nga maging gayta, amampay mo ti sumarunuking kuana tiyo. Por Diyos, sa bahali ng tao. Nita! Da kayo ngay tatang. Apay di kayo pagsakay. Di kayo matay. Ah! Apay agbyag kayo pa itinapao ka ta. Ipanyo kayo dahil tagatangan to mo nagiti anak. Yung nagiti baboy at arakamay. Nya laki dahil. Ay, por Diyos por Santo, pakawalim na sa marswa, Diyos ko. Ha? Unay dito na pa nagsasawam sa kapunso. Ha? Kapulang iti kwarta. Kabay lang kay magaday sa kanya. Hoy, si kalangan ti batay. Sana salbag kakite. Umunula ka malangan, Ponsyo. Kanyag lakaw baboy nga nung muna kami. Si kakit demot kumari. Ay, tanya gayam. Tawan kumari kakasking ka ti ugali na. Anya? Apay akasta kayo mutin nga gasawa. Ha? Taapay, anyat parikot mo kada kami ti asawa. Nilakay mo. Dinamag na kano nila kay Dario no kaano ti ipapatay na. Tapno mailako yung manan dagiti tarakan yung ababoy. Kat, anya kuma. Awan mo ti dakas ididida sinaludsod na saan aya. Anya? Ay na, talaga nga awan nagdumaan yung agasawa. Nagpadpada kayo talaga ti panunot. Naimbag kumamunod, damaysa kada kayo, nasaya ati pa nagpampanunot na. Ngam awan mat, ta nagpadpada kayo mat. Agindadalos ka mat. Magindadanas kanto mo laang. Anya? Di pala si katimapan nagala sa bakla. Pala si katimatay. Ata ka ti bagbagam ta niya, ha? Ha? Ay, awan! Awan ti magbagak bakla. Bakla kas la baka. Na, Di ta ka man laangan. Naimbag ta nag-awit kan lakay. Ha? Apay bakay? Kasla ka madandanaka. Madandan aga na ka talaga. Dagi di tarakan ta baboy di damot lamanganan. Ha? Tapay ngay. Ay, tsaka mo, napanak nagpakan itayang di damot kahit timangan. Di dapay kahit uminom iti danam. Ay, makapadanag ka talaga. Sapay mabalinan ko mga ilako. Huwag nga raw, babaling ko mga ilakaw. Awampay mo pimusya karo ba jaw? Apay ngay ngatan. Ala, agi na nakabiit. Tamapantay di kulungan into madamdama. Kitaan ta dagiti baboy at tarakan ta. Ay, una yan. Sapay lang ko matawan sa kida. Nyalaki din. Awan mo lang aminin ti madama kamatay karo ba? Tapno may lakot ako man dagiti tarakan ta jaw. Wan nga rod. Nabayag mo tan anatay nila kay Gudo. Di mo tla sumaruno da di ala kay Dario. Wano ni bakit na. Total kat bakit kan na kay damutan. Ay, anya laki din. Nagbabayag mo biyag dagitan. Awanan
takastaw. Una yung bakit. Natay amin, nagiti 21 na baboy tayo. Kasanuta pa'y itangay. Awanan! Sapay nagtakol tinagastos ta kanakuana. Manumotan asako ti fidstikin nanda. Ay, una, nunanda mo nagiti lalaki kang babakating nyo. Kapos siguro na ito, kinabara, di panawan niya sa kastak. Dito na balang, di pudot nyo. Kasanuta itan lakay. Sapay awan pulos kwarta ta ita. Namnamak mo laki din amadaan ta iti kwarta no adamatay akaroba. At mailako ta dagiti baboy ta ngam awam mo tinatay ngaminan. Nag-andor doon to, madagi niya babaka ka na lalaki nyo. Una doon sa tumtumarinda. Nyayar bakit? Kasta talaga tibiyag ka. Nyalaki din. Una yan. Di doon to pala natay mga mo na naging tatawa na kay. Lalo di babalaw. Ay, kunak lagi din nusikan ti may kali di ta nagadunga abot a kinalayutan niya. Ha? Si kakit di mat. Ay, sayang mat. Aya, dagita 21 na baboy yo. Sapay naglulukmag da. Siguro, ada sakit da. Sardangan nakman si kabakla. Naawan tinasayat ng ibagam na say-saya at pa'y pumanaw ka ditoy. Imayak, tanadamag ko nga rod. Ngam sana nga imay tapno maasyan kada kayong agasawa. Maawatam, kundolensya, kada kita baboy yo, nga nagadado. Anya? Tima ko nakla, gunggunayo kit di Kauray yung at damatay akaro ba, tapno mailako yun dagiti baboy yo. Isuda lang arod tinatay. Hay, agyaman kayo at asan kayo anay raman. Amo nga minti ugali yung agasawa kahit. Pakaragsakan nyo launa, ino damadamag yung anatay. Tapno mailako yung ti baboy yo. Ay, aputan niya. Mailako yung mulat talaga titarakan nyo, nga ore awan matay. Kansan nyo ngay daw dawat, nga damatay. Mangiruruman kayong tumot. Anya? May mayat pa'y na ibagayo, asapay lang kumata, dagkasar. Tapno mailako yo. Ngam saan mat? Tamatay mo, tikikidawin nyo. Anya nga ita. Oh, agnakam kayo mo't siguron. Ay, salbag kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan ni tibiyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! February manan. Bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita, Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpod na mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko na. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever, sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanya? Anya? Nakunak dayta, gaput ada nilando kaayan ayat ko. Faithful kanya. Maawatam. What? Oh, apa kasta tilang ambert? Madilang arutin dal aldaw ko. Karkaruan pa lang mat. Berta ko ng kanyak san abert. Ah? Wingayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga ro kasta tilangam? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisi ta talaga. Ha? Kaano pa ay nagbalin na nasaya dayjay nga Antonia? Kat kanayon mat ang makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya.
Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagiti adda kayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukluko ni Andrew, iti kanyak, Beshi. Lipato mo naman dahil nga Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam kadilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kas lata kaktos a napintas. Uray awan si bugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka na Antonia nga the boyfriend na. Ay na, nakamagmagamot itsura na. Nyalaki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga adamot plano, amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ate kaya mapapanan. Saludsodan nak, nung sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo mananakayat no siyak ti mangisurap. Nasaya at mat-anak kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sakak at talaga! Day, magkapayan to niya, bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak at talaga ti bigat ko. Ay kat, nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan-ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into no may a Valentine's Day. Ha? Ay na, hindi pa akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak ko naktumat. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew, Ania, hoy Antonia, dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka, katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka, iso nga awan ka Valentine's mo, awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalasa talaga ti ugali da nga Antonia. Agasem man, no nangalaan na iti tured na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay ti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaak ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kaslabi na ti tipor, ije bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnomat, ngamno agsasauday yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kanya, kasaan kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akak kanaw. Ay, ti awanan baen. Inton maminsan nga ibaga na pa iking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Anya laki din.
Salbag ka man. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan Albert tinagan ko. Berta, kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Mala, Berta latan no, Berta. Oh, anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na ba to, inton umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko mati bibiyang mo noon kadit ko. San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan ngamin mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Heh! Nakangis-ngisit mit ngarot. Anya laki din. Kasjay man Antonia. Uray saan mo asaludsudan kit ibagbagan na. Wan ngarot. Saan ko matasal sa ludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbagahanakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Nako. Naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Isopay niya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tula taal daw namat Ay, wala. Apay ka na yung latan nga iso ti aguy-uyaw. Ay, saan ko nga itulok? Adan tula tamaban ni ita a foreigner. Huyon to day dyan babae. Sika talaga. Katanya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanayin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaraing Antonia. Mapanak ija store nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Eh, apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatam a Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw kaya man niya. Oh, ang mga ano nalipatam ti impromise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunakwak. Nasamsamak ngaminan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Wangag pa isaw, nagsamoy jo. Kin apay masapol pa ya. Pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki ti itulok nga ag Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apukisak lando. Anyat katangam, Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano ang mga itikartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Iso asaan kayo ang makarelate. Si kakit di mo't, Antonia. Tila sasawumot. Ay na, podno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib, tapag focus ko dito yung Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita, ta saan nyo ang napadasan? Baka kayo nga rodya. Ala, man na dito kartibon taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Nagsabat talang nga rodan, ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka.
Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando may loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodok ayata ibagbagam? Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka makarelate, gapo tabaak ka. Ulit ka, gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsamak. Ang mga noon niya pa ti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo, nakakayang kamay! Abay! Lando! Una ka pukisak ng nakartip ko matan. Natipingan ni Tiba-Tiba-Tiba-Tiba-Tiba-Tiba! Anya! Unay! Tama na! Nagsakit na talaga! Unay mo titsuraan napisi mo tayo. Tugong ko naman. Nagkuna nga minakartip to. Saram ko mabalim mo tisibar. Sumot ka man dyan, tala ko na! Nagsakit lang daw! Kasunod ti Valentine's Day nga no kastal! Sa pinaganglamyaw. Nakartip ko matan! Kunak no buhok ti nakartip ko ti mani-manik magayaman! Una yan! Unay ay, hindi ka to pala binago mga sagay sa. Awanan! Kunak lagi din makapag-date tayo ta Valentine's! Yung saan magayam! Ay, salbag kita! Kanya rin yun. Sanda na makapasyar ata kasi amo tinarami mo. Ay, una yan ay ati kastoy! Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti kwa. Sibar. Nagano kami ti mabalim mo nga usar ay. Kartip pala mo ta nakatataram. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta! Imbes ka at datay jing agpaspasyar at data di ti o nagtibalay! Sa lang aroon na makitan. Pukisam to pa lang kami may. Ay nakababayin ka kadakitikin ng kantsawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita nga ibagbagam. Anya? Kailangan ti may bagada. Numamanda na kartip mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nalaki din. Nya itsurahan na data diwik. Oh. Ay napaw! Gungunam! Gungunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia paramag anauyaw anagalas ti ugarin na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mga minachismosa akas kingkwana. Apay aya? Ket no nakartib na ti mani-mani na idikalman. Ha? What? Wen, Beshi? Gunggunana ko nakngaron. Nakaamam mo Beshi. Nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga ron nagkatawa kami. Tanako na anatipingan ka no. Kina pala nakajitiping na. Diyan mo. Ayun na yan. Apay natipingan ka na. Di pala nakartip abo ko. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kaya nagapgasang nga eh. Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Tanakartib na mag-aam ti mani-manina. Ay, nalaki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartib mo ka ng ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Nakartib mo ka no? Iso natipingan. Di pala nakartib abo o. Tapnawanan na bate. Kasi man nilando. Pangikugso. Mayapo. Si kakit di mat. Idadanos takmat. Kaya bag ano mabalin pa may skat stipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita. Imbag isuda ata buo pa eh.
Nya, Sa anak mo tin nga naguy-uyaw. when tawanan ta pa, ay apo, nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngam no sana napasamak na ita, malamang sa malamang, aramang, napapga, daging gaita, katagoy uyaw kalata. Oh, anya. Anya? Sapay lang ko matain tun sumaron, no? Kit makartib mo abo, oh. Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanya kon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Itayak pa'y ngayab-ngayab ken kamanong. Dinagdangdang kan. Ha? Agay ayab kagayam. Katuan, kulak manganan. Kasta ka di. Akat alaman nga lud. Mangantan. Kalpasan na, inakmad iya ayan da Madam Filma. Ha? Anyat mapan mo ibaga ken kuana. Hay, kasalita ko ba, no kahit na supply nak iti usirak nga agmula iti kamatis. Ha? Amumitin, nalugi ta idin na pan nga apit, gapu iti kinababati please, so tinateng. Sa bagay mat kiti, amanong. Katuan kasaritam na niyat bakunana. Wen, tani, awan at talaga ti amok apangalak iti pagpuunak agmula iti kamatis. Ala, umay ka pa'y ngarod tamangan tapay manong. Sakbay ka mapan. Ala, umay kan. Sa anak ba't anarigat akasarsarita berteng? Anya laki din. Agyaman ako na madam. Siya ko, ti makaamo iti abono, kas kadaan niya pa di tapang spray iti imulam. Ayo, agyaman na ka talaga madam. Aywan gayam. Siya ti makaamo kun kunakat saan ko pa asinaludsod no anyat imulam. Kamatis ko madam. Ay kat nasaya at ano kasta. Mayat nga agpaiso ti kamatis nga imulam ita abulan. Apag isaw, kalpasan ti upat abulan, nagapit kan taon. Dadya abulan tinangin at ti presyo ti kamatis. Sapay ako mangalod, madam. Ay, sigurado dahi taberteng. Malaksid ka dagiti abono kan pestisidyo. Tapno lumwang to kan tumambay tinangin na presyo. Saan tayo aliwayan ti agkararag kini apo? Kat, nakasagana ka din ti pagmulaam. Uwen, madam. Nakasaganan Nakasaganan ti pagmulaak. Iso nga itata nakasalita kayon. Mabalin kon arog yan, madam. Oh, siya kabit kayang palipipito. Nakapasyal ka man dito'y balay, mi? Wampanay. Di mo kunain nga awisin nakmanin iti siyat. Ay, bigbigat pala yang ya. Si kaki di mo, pare. Sana day tatimaya. Gusto pa lang mantisyat tanay. Gusto pa lang mantisyat tanay. Makadadali ti salon at ako nadang. Apo, nagadukit nga. Imayak, tanadamag ko kami na ni Madam Bill makanumit ti mga supply king kay ti mula makamatay. Ay, uwen pale. Idi pa namin sa nalawas ang napana ka balay na kinasalita kit nagwenmet. Basta ka day. Oh. Paray. Ano kaya mo mga kadwa tayo ti karday. Ha? Oras siya ngamin ka pare ko kumulaan ti pagpunak manay. Nalawa mo ti mulmulam. No kaya mau, agkadwata ko ma. Katwin na pale. Day talaga ayam. Kat, kumusta nga ilakay? Anya nga tinagsalitaan yung kiniberting. Imanugo mo bakit? Maya mga kadwa kami ti karday. Ay, kat nasaya at adino kasta. Kat, anya nga ikano ti imula yun no bilang laeng. Kamatis Tayo mo tinagsaritaan na ka ni Madam Bilma. Katuan saya aton ti trabaho adi kini pari berting. Tapnusan anak kababain niya. Anya laki din ba siya? Nakababay man nga ibagbagam dita. Ni,
Kunak adi taamok ngamin ti ugalim ya. Nakikadwa ka idi kini pari Jojo. Sakti mababain kan kwa na takabayatan nga agtrab-trabaho iji gardinyo kot. Adda ka iji tersena ni bakat galyang nga na barbartak ya. Apo, iso nga ibagbagak manan ata mga nuulit manan. Si kaki idi mo. Saan na maulit da jay man? Nung nalpasin na pasamak, nalpasain. Saan na maulit ko na manay. Lang. Ay, makabanog at talaga tayo garding jaw. Anya nga lud pale. Saan tamit ang mga opisina ya? Ay, Ay, na. sa bagay makindi Ay, inayan ito. Makabandog nga pa, so ngayon, maagasan met ti bandog no makitaan na lang to ken ado ti bunga ti kamatis nga imulat. Ay, wumut aparay. Puno da ita. Oray ka sa ti banaw, no napintas ti mula. Kit makay ayaw mo iti mata. Maagasan to amin abanog, apamang nga agapit, tapale. Sapay lang ko mga rod aparay. Ayo, Magagaharan ako nga agapit iti bunga ti kamatis na. magagaran iti apit nga ibagbagamit, pare. Ti ako napakit di, magagaran kan iti biyangay. Ay, yun na yung nga. Nga lagi ni. Nayon na mo tinada kita pare. Puno ka di tinadamag ko, bes. Anya na ta, bes? Nagkadwa ni manong mo, kaniberting nga asawa da di abasyang. Ay, wen, bes. Nagkadwa ti garden. Dandani damiten nga agapit iti mula da kamatis. Ay, kat nasaya at ano kasta? Naimbagman tayo manugot ti kabsat mo, ang nakikadwa da di nga erengkeng kwa. Diyak man amo iti kamsat ko. Basta nagwen matlatan ora amo na ti ugali da dyan, pipito. Wan nga rod, amok ngamin tinarabid na, hindi nakikadwa manan ka ni Jojo idikat. Baybayan na lang ni Jojo ang agtrab-trabaho iji garden. Kabayatan ti mapan na panagbarbartek di ta igit. Kaasin na. Awan pa'y mo tinibagbaga ti kapsat ko hinarabid na ti kasta. Ay, rumbang laang Apay dila agbain no kasta pa'y lang taramidin na. Anya laki din da ya tao. Itay ka pa nga scroll ita cellphone mo ya, Pipito. Kita am na ito bakay. 10 million ka no, ti premyaw. No, asino man ti makaisuro, no, sardino ti ayan ni Atong ang. Nakita ko nda ita. Kat, anya ko maitano 10 million ti premyo na. Mayat sa ti mapantumulong amang sapol king kwana Anya? Ay na, agtagtagainap kan sa manan, Pipito. Ay, nasaan man. Kit puno mo ti bagbagak sana yan. Biglang yaman, ano bilang laeng, oh. Diyak amukan ka. 10 million ko naman. Pagpampanunuta, mga agpaisaw. Dakkel magatan ti 10 million kay. Nagado nga ibagbagam dita. Ingka kumanganan. Kanon ti pusa ti kanong kumana ka da sa rijil lamisaan. Anya lakit din. Huwag mapanakaw. Ne. Papanam, apa anak kaimpake mo tanti kawas mo? Punta ako sa Maynila bakay. Anya? Oo. Sana nga kang angaw man. Sana balit at damon insan lusing nga pagdaga sa kiyay. Ha? Masigurado nga iti panagawig ka. Mayawig ko ti 10 million na premyaw. Imposible maano dyan mayro pa anda dyan nga atong ang. Ay na, nadadaulan kansan iti panunot. Tadahal nga ibagbagam may. Limpyo akpay lang ba siyang. Nyalaki iteng. Ay, umadanin ti panagapit yu iti mula yu kini pari Berting. Sa ita, ipakpakat mo manan dahil ta kinabagtit mo. Nung maiyawig ko lang ti 10 million na premyaw, ultimong ba siyang. Pagtalawang ka dito'y balay, winusan isubli ka ni Tinam, salbag ka. Tinak pa'y suportaran mga asawa mo. Atong ang unli, apay, yak mapiro ka. Anya?
Napan Manila nila kay mo? Ay, wan mare. Ay naapo. Jak amo na niya klase apa nagpampanunot ti adda kang kuan na ita. Una yun da Pipito. Napan niya Manila. Tapno lang makibiro kinaatong ang. Ang langarod. Nagado nga parikot ko. Nainayon pa ilaang dito ang sawa baliktad. Di pa nagpampanunot na. Apo. Dayta nga rod gumare. Agasam man ngamin. Iso asaan kun analapdan. Tay di madamang aglablabaak. Agim impake mat gaya man ti kawas na ti awanan bain. Pasensyakan, Mare, ha? Talagang awan ti usta pa nagpampanunod asawa man niya. Uy, saan na ka masahiri ti retang imbaga mare. Gaputa iso matipod no. Anya lakid din na asawa, makalbo. Kasla sure mat api manaw. Ay, masigurado na kano amayawid na ti 10 million a premyo. Ti makaisuro kini atong ang. Ay, salbag! Isumit lagayam Idi na minsan pa ang aldaw nga awa kiti telepono. Ngayon pulos asaan asumungsong bat ya. Ha? Awanang, pinanawan na kan tikadwa mga agpuros kumay timulayo akamatis. Hay, jak maawatan no niya't pampanunutan na dadya Pipito. Awan sakit panunot nan Agasaman, amo namat anangin ti kamatis ita. Imbes sa maragsakan ko mata na pintas ti mulayo ken adu ti bunga na. Ngam na panidya Manila amang sapol kano kini atong ang. Hay, makamumit din San kumit nga imbaon amapan di Manila? Kasano nga ito ti panagpurusyo ko ma? Agnayo naklae ngayon, iti tao nga ayabak tap numalpas iti agmalim. Anya nga kit awan mit ni Pipito. Mas pinili na ti 10 million niya atong ang sa albagi diya nga tao nga. Hay, makapasin na di dya kumparem. Laklakayan, ngayon awan pa iti husto pa nagpampanunot ti Jaski. Hello, bagtit. Hilo pa kay. Unay, bakit kung ko lang magkanya ako? Unay ka. Katpod no, mat. Naimbag pa kidi aja taong anda bagtit na tamaawatan ta bagtit nga rod. Ngam si ka alimpiyaw. Awanan, natuluyan kansan. Si kaki di mo. Kat anyat, yaw awag mo. Kuha nga min bakit? Nakaungatan din san luseng kanya. Kat asino kumatisan ang makaungat kan ka. Papakpakana la kano dito. Kunana pa yung awang kano sir-sirbek. Ay, pudno day ta, siya akong nga asawam ti mangibagbaga. Talagang awan sir-sirbem. Anya? Saan ka nga isakit? Ganabam ti kinaubing ti panunot mo, salbag ka? Hala, gusto ko mamit din na bakit? Pangasim man ta, pawitan na kiti oray 700 pesos online. Pagpasahig lang, nga gamay. Pangasim bakit? Makawawid akaw. Sige kay din, bagtit! Bye! Oh, paling Pipito, nakasangpit kagaya men. Ay, paray. Nakaawid ako. Idi kalman. Pet, kumusta kay? Nayawid mo ka dito 10 million ni atong ang. Baratuan nakmetin Ay, si kaki di mo pare. Insulton nakpalaang mo ito. Ne, saan ka ngayon insultuan pare? Ibagbak lang bit at ipudno. Isumit nga rin tinapanami dyan Manila ya. Sana ya? Anya? No kaano anaapit amin ng timulat ang kamatis. Isumit ti panagawid mo. Ha? Kaya mo asawin nawanay. Nalpasay. Naibusan paray. Katwen, manulayang bit ti biyag ti kamatis. Apagbiit. Anya? Manungay mo tibingay ko king kaparay. Ne. Agdamag ka pala ang tibiyangay mo kat dakdakil ti 10 million nga niyawid mo. Ay, pangasim mapari ta sardengan nak. Ang mga nugumurak iti mabayag. Tet, anya nga nga nugulain nak. Kat ibagbak lang ang bit ti pudno. Pangasim paray. Itid mo tibingay ikaw. Amo ka nangina ti presyo ti kamatay. Iso nga itid mo ti osto abingay ko kunak manay. No adaman ti biyangay mo nga itit ko.
Bayadak layangan nagkata aldaw mo, manipod nagmula ta. Aging ga pinanawan na anapan mo sinapol ni Atong ang di Manila. Anya? Nugulain na kiti dayta. Awan maalamidak. Danugin ka man. Ha? Ne, sikapay lang ti adaganas na makaungot akasta. Durabon kanto pay ngay. Kipon no, matibagbagak Awanan ba yung nadyabirteng? No adaman ti awanan bain, kan awan iti husto pa nagpampanunot. Sika dayta, saan ati kumparem, salbag ka. Anya? Pagsasawam ni Berting, idinto ta si kamot ti adabasol na. Nagmayatan ngamin titulagan nyo, agkadwa kayo ti garden. Idi umadanin ti panagapit yo, pimanaw ka. Gapula ang iti 10 milyon ti salbag nga atong ang. Anya nga itang nga. Ay, yang. Ita, sumanao ka. Tapnam mo man niya. Inutang ko laang itikabsat ni Berting abaklat impaw it ko nagpasahim anagawid. Nagpuskol taro pa magsaw iti kasta Berting. Isimpam dahi ta panunot mo, laklakayan kan yung kasta ti panagpampanunot mo, kasla panunot ti bagtit. Yan lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.